Maayong adlaw sa tanan. Mag-code eskwela na ta. Karon ang atong hisgutan ang kaning list manipulation. Unsaon nato pag manipulate sa atong mga list. Kung makahinumdum mo no sa ato ang niagi nga mga lesson or nga lesson nga nagisgot og list. So dito sa previous nato nga lesson natong gihisgutan kung unsaon pag initialize og pagbutang og mga items sa atong list. Karon ato na pong tag-ag atensyon kaning unsaon pag manipulate or unsay mga butang nga pwede nato nga mabuhat sa ato ang mga list. So ang una natong hisgutan, inserting items or unsaon nato pagbutang og mga items sa ato ang list. So katong sa previous nato or niagi nato nga lesson, pwede ta makabutang og items sa atong list no via atong pinaagi atong add nga method. So sa add, magbutang lang siya item sa unahan sa unahan nga ah, sa unahan nga parte sa atong list. So kung permente ibutang lang siya sa unahan permente. Karon pwede ta makabutang og item sa maskin asa nga parte sa ato ang list. Pwede sa sugod, sa ulahi, or sa tunga-tunga, or sa asa nga position nimo gusto. Karon nata diri sa ato ang example no para maklaro nato kung unsaon na siya. So diri na ako gi-declare nga variable kaning the Avengers. So gi-initialize na nako siya daan sa kani nga mga values. So kani mga pangalan ni sa ato ang paborito kayo nga mga superhero sa Avengers no. Okay? So para makabutang ta og mga items sa masin asa nga position sa sulod sa atong list, ang atong gamiton is kaning insert nga method. So mo ni siya kaning dot insert. So diri sa insert na ay duha ka parameters ani niya. Kaning una nga parameter is kung asa nga position dapit sa imuhang list or ang index kung asa nimo siya gusto i-butang or kung sa lahi nga istoryan asa nato siya gusto isingit ang kaning nga value. So sa kaning index 0 meaning sa pinakauna una pa aning Iron Man isingit nato ning or ibutang nato ning Thor. Tapos sa position nga 2 meaning 0 gikan aning 0 base index man no 0 and then 1 and then 2. So kani diri nga position i-insert po nato ning Black Widow. Okay? Atong tan-awon kung unsa ang output ani. So naa ko'y butang po diri nga gamay nga method no para ma simplify nato ang pagprint sa atong console nga dili ta magbalik-balik og code ana. So gibutang lang nako siya sa usa ka method diri nga print to console or print to console. So modawat lang siya og list nato and then kada magloop lang ta via for each and then isulat nato sa or butang nato sa console ang value atong item. Okay? So atong ibutang dire. Print to console and then the Avengers. Okay. So ato siyang iparan. So sang i-double check no kung naka-initial mao ba ni ang startup project. Okay, list manipulation. Sige. Atong iparan no F5 lang sa inyong keyboard or kaning play button. Okay? So karon nakita ninyo no nga sa first position si Thor na siya, nauna na siya kay Iron Man tungod kay sa pinakauna nga index nato siya gibutang. Tapos ang ikad kaning nasa index 2 si Black Widow na, sunod si Captain America and ana siya. Okay, so nasibog naman siya kay nagsibog-sibog naman. So ingana ang insert nga function. So kung gusto ka mo butang og value sa ato ang imong list sa maskin asa nimo nga position gusto, mo gamit kag insert nga function. Okay? Sunod, unsaon po nato pag remove or pagtanggal og mga values sa ato ang or mga items sa ato ang list. So kana siya mahimo nato siya pinaagi aning remove nga function. Okay, kaning remove dot remove. So daghan ni siya lahi nga style sa ato pang sa lahi nga inistorya no. So kaning first niya nga
paagi is kaning Hulk, or I mean in this case string man siya ato ang list, no. So i-indicate lang nato kung unsa nga string atong gusto tanggalon. So automatic siya na mo kon ana mo remove. Okay, so atong tanawon kada isa ni nga paagi. Unahon sa nato ning that remove nga kaning si Hulk. So diri sa ato ang variable diri Hulk. So ang dapat mabilin na lang ani is Iron Man o Captain America. So i-try na to print sa console para makita nato kung unsay output niya. Okay? So atong iparan na pud ni siya. Kung nakita ninyo no nga si Iron Man o Captain America na lang ang nabilin. Kay gitanggal na to si Hulk. Okay, Hulk. Okay, sunod. Dito ta sa lahi na pud nga paagi kaning remove at. Kaning remove at nga method, ang parameter ani niya is kung asa nga position nato ang gusto nato nga tanggalon nga item. So diri nga case or sa diri nga example at index 0, meaning kani si Iron Man tanggalon nato sa ato ang list. Okay? So ato na pong iparan para makita nato ang resulta. Okay? So sa atong output, ang sulod na lang sa atong list is Captain America ug Hulk. Okay? Kay gitanggal man itong pinakauna nga item at index 0. Okay? Siya. Sunod dito sa lahi na pud nga paagi. So kaning remove range is usa ka paagi nga makatanggal ta or og mga values sa ato ang list nga multiple or daghan nga items atong gusto tanggalon. So duha ang parameter ani niya. Ang first parameter is kung asa nga position ka magsugod og pila ka unya sa ikaduha nga parameter kung pila ka buok atong gusto tanggalon. Okay? So diri sa ato ang example, tanggalon nato ning Captain America nya sugod aning index aning Captain America nya isa lang pud atong tanggalon. Okay? So atong iparan. So ang gina-expect nato nga result ani is Iron Man ug Hulk na lang ang mabilin. Okay? So tama, di ba? Tungod kay gitanggal nato ang kaning item sa index 1 unya isa lang man kabuok. So si Captain America lang atong na target. Karon kung ibutang nimo nga hantod sa tumoy gyud, pwede po nimo siya i-indicate ang ah, pila ka buok. So in this case duha, gusto nato tanggalon duha, kung gusto tag multiple nga items atong matanggal, pwede po na siya. So ato ang padaganon, no. Karon ang resulta ani si Iron Man na lang kay duha man ato ang gitanggal, si Captain America ug si Hulk. So sugod sa index 1 nya duha ka buok 1 nya 2. So mo ni siya nga mga items. Okay? So ingana siya. Karon dito ta sa isa pod ka paagi nga pinaka-destructive jud siya nga method sa pagtanggal og mga values or items sa atong list is kaning remove all. Nay option ani is pwede ka ang parameter is pwede ka mag-set og criteria kung unsa nga mga values imong gusto nga tanggalon. Okay? So in this case nagpasta or nagbutang tag predicate or lambda expression nga giset nato or gi-specify nato nga ang tunggalon lang nato is si Iron Man. X is equal to Iron Man. Okay? So ato siyang tanggalon. Okay? So ang mabili na lang is si Captain America ug Hulk. Okay? So meaning pag kaning Iron Man nag or I mean kaning nga gipangita nato nga value present ni siya multiple times, tanggalon po na niya kay all nga existence sa kaning nga string, tanggalon na niya sa imong list. So ingana ang paagi sa kaning remove all. Okay? Right. Mo na siya ang mga paagi nga makatanggal ta og mga values or mga items sa atong list. Okay? So ang isa pa pud ka paagi nga
manipulate sa ato ang list is kaning clear. Kaning clear meaning tanggalon niya or erison niya ang tanan nga item sa ato ang list. Okay? So nato example dire. So ato ni siyang gikuan kay para maklaro nato no kung kaning clear ba nga method mag-function jud siya. So diri nga line is nagprint lang tag before, so gipa-print nato tanan nga values sa or items sa atong list nga the Avengers. Tapos nag-perform ta og clear nga method meaning tanggalon tanan niya ang sulod sa ato ang list. Tapos nagpa-output na pud ta og balik kung napabay sulod ang atong list. Okay? So atong padaganon ni para makita gyud nato no. Yan. So before si Iron Man, Captain America ug Hulk mo ni sulod niya. Tapos nagbuhat ta atong clear nga method. Then after wala na isulod kay gi-clear naman ni siya. So mo na siya ang usapod ka destructive ug kayo nga paagi sa list nato. Sunod. Dito ta sa kung unsaon nato pag-add or pagbutang og mga items nga daghan. Okay? Butang tagdaghan nga item sa ato ang list. So diri sa example na to, atong gamiton nga method is kaning add range. Kaning add range is mag-allow ka or gina-allow sa variable o sa list nimo nga pwede ka makabutang og another na pud nga set of list. So diri sa atong example na atay gipasa diri nga sulod sa atong parameter no gi-direct lang nato siya nga nag-declare ko diri sa sulod og another na pud nga set of list. So meaning i-add lang ni siya sa at the end or sa tumoy sa imong list. So isumpay lang ni niya ning list nato nga gibutang diri. Okay? So atong tan-awon kung unsay output ani. Walay output. Nakalimot ta. Kani diri. Sang ipa print to console. Okay? Balik ta. Okay, nakita ninyo no nga si Thor, si Black Widow, isumpay lang siya sa after ni Hulk na si Thor og Black Widow kay gi-add range man nato siya. Sa add range pwede ta maka sumpay og multiple nga mga items sa ato ang list. Okay? Ana siya. Tapos pwede pud tag maka insert or makapasingit og mga list nato lahi nga set of list sa ato ang sulod sa list. So bali mo rin ni siya equivalent sa katong insert dire nga example nato pero instead of isa lang ka item pwede ta mag-insert og multiple nga mga items. So same example lang gyapon. So in this example pod ang first parameter niya is kung asa nga position nimo siya gusto ibutang and then ang ikaduha nga parameter is kung unsa tong mga values or list na to nga i-singit. Okay? So nga na siya, insert range. So ato ni siyang ipadaganon nga example kaning insert range. List manipulation. Okay? So nakita ninyo nga ang sa atong output nasingit na si Thor og Black Widow in between ni Iron Man og Captain America. So ingana ang function sa insert range. Ug ang pinaka last na to nga function nga hisgutan is kaning reverse. So kaning reverse from the word reverse meaning palihon niya ang arrangement sa ato ang mga items sa list. So sa list na to kaning the Avengers, Iron Man, Captain America ug Hulk ingana ang order niya. So sa reverse nga function palihon lang niya. So meaning mahimo na siyang Hulk, Captain America ug Iron Man. Okay? So atong padaganon ni nga example no kani nga part para makita gyud nato kung na-reverse ba siya. Okay? So ato siyang iparan. So ang output nato is Hulk, Captain America ug Iron Man. So baliktad na siya sa katong gi-initialize nato nga Iron Man, Captain America ug Hulk. So as the method name suggests, so reverse meaning baliktaron lang niya ang arrangement sa ato ang items. Okay?
So ingana ang mga lahi-lahi nga paagi nga ma-manipulate nato ang sulod sa ato ang list. Sa kanunay, uban nilang ko ninyo og magpadayon kita dinhi lang sa Code Eskwela.